Dulaan sa 500 ka mga pulis ang dugang ipag-deploy sa Cebu City nining Semana Santa. Kaganihang buntag, gipahigayon ang send-off ceremony uban ng Cebu City Disaster Team ug mga force multipliers. Mga pulis, gipahimangnuan nga kinahanglang 24 oras ang police visibility. Nang detalye sa report ni Femery Dumabo. Dungan sa gihimong send-off ceremony ang command visit sa bag-ong nilingkod nga PRO7 Director, Police Brigadier General Anthony Abirin. Gawa sa mga pahimangno ni CCPO Director, Police Colonel Erinio Dalugdog, nangunay si Abirin sa paghatag og instruction sa kapulisan sa mga angay buhaton. Usa niini ang paghatag sa tanang gikinahanglan aron matabangan ang publiko. Tungo natin sa komunidad kasi sila yung pinagsisilbihan natin. Sa pagkaka-deploy natin, kaya tayo ang andon to prevent crime. Para andun tayo, para pag may nagtanong na turista, readily, we can answer them, ma-assist natin sila. Apil sa gi-send off ang mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ug ang kadagkuan sa Task Force Kasaligan. Sila ang dugang i-deploy sa mga simbahan, bus terminal, pantalan, mga laaganan ug tourist destination sa Cebu City. Gipaybaw usab ni Abirin nga moabot sa kapin 4,000 ka mga pulis ang dugang gi-deploy sa tibuok Central Visayas. Pahimangno niya nga kinahanglang 24 oras ang police visibility. Volunteer groups, mga organized tricycle drivers, organized bystanders, organized pedicab drivers, sila ang makakatulong sa atin. Kung hindi man sa prevention of crimes, of course, they will be the ones reporting to us kung ano yung nakikita nila or na-obserbihan nila sa ating paligid. Ugma, muhimog inspeksyon sila si Abirin ug Dalugdog sa mga terminal ug pantalan. Uban ni Marlon Melgazo, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.